pa, pre. Tara. Asa naman to siya, uy? Hello? Asa na ka? Ganira ko nagpaabot diri ba? Tugayan ni mo, oy. Asa may mga namasahiro diri, oy? Wala may mga motor? Ay, salamat nanay na masahiro. Asa ka, dam? Kanang sa sentro unta ko ba? Gapamasahiro mo? Maminaw ni mo, dam. Feel na ako wala mo gapamasahiro. Naaram na na. Ha? Kuya ayaw, kuya virgin ba ko kuya ayaw? Wa akong pagkababae. Assuming ramon kay katulis ni ambi yung bagong cellphone. Ay, virgin mga tulis jud ay ni. Di niyo tingawan akong pagkababae. Sayang kaayo. Asa, ambi na mag. Ayaw kuya ha? Dili jud mo? Ay mga tanga, gibilin ang cellphone. Kuya, na pa'y cellphone. Agent Boyet. Agent Boyet. Boss, naay ba sura dia? Wala, hawa ra gud ra. Ay, sorry boss. Agent Boyet. Agent Boyet. Wala? Agent. Ay, ko sama ka. Agent, lagi sa ba? Lagi sa ba? Ay, kabalo ko Agent Boyet nang loo jud ka sa kuha. Pero wala man ako to gituyo. Good. Ikaw mo gyud nagpalumos-lumos. Puti ka may. Agent Boyet. Ano nagpalunod-lunod man taon ka oy? Nabahala ka dra sunod episode ng nakaluwas. Sige lang kay pangpang naman sunahan. Maluwas ka dra ha. Nya pa to pag sanina sunod episode na to tiwas kay hapon gabi na basa na kayo. Wa jud kay klaro. Wa jud kay pagkapulos pagka-amigo imo jud ang gibiyahan. Pasensya na Agent Boyet, wala ko kabalo manong naingato ka. Naon sa day ka di ay? Ay, tingnan mo kay klaro. Hey, Agent Boyet, naon sa day ka? Ay, kung ka ba? Ay, anak ko. Agent Boyet, pasayloan ako Agent Boyet. Wa na ko gituyo. Ay, unsa man na? Nobsen. Ako man ka ng paggasolina. Ang nga ni mo, oy. Bili. Nasunod Agent 3. Ayaw, pumaya, naon sa ako sa sapa. Naon sa day ka Agent Boyet. Naigaw ko driyo. Kastilan mo. Okay na Agent Boyet, basta ang importante. Mapasaylo ko nimo. Hala! Agent Boyet! Imong motor gikawat! Ako motor! Taysa, nakoy motor, tara! Agent Boyet! Dali, bagay ako motor! Dali! Tara! Motor! Tay! Ay, unsa na pud na? Nobsen. Ha, dai. Saysa! Tara sila! Wala gasolina no! Tani gasolina! Pag-gasolina po! Tara kayo! Nasa sila rin sulod no! Sulod na to! Ay sara! Pasinay ka ng bomba! Sige ha! In account of 1, 2, 3! Sulod dito! Nadri! Agent Boyet! Oh! Kami na kumurag Nadri! Murag na dito! Wala lagi Nadri! Nadri! Agent Boyet! Ang kadami namin! Papuyoy! Nakita ni mo Agent Boyet? Wala ka nino! Wala! Hindi na ako kumlaan! Tara! Uy! Nautok na wala! Oh no! Agoy! Goy ka! Ay!
Ay, sakpan yun ta nila. Pangawat ha. Likado ka lang yung ginabuhat ba? Tanggalin na yung maskara. Ikaw tanggalay mo maskara. Tagalan. Pagdali. Pasilan na! Mo mo yan itong kameraman, no? Kameraman, asit na to. Oh! Sorry, boss. Pasensya na, sir. Naunsa naman tawon mo ay pastila yan ang ngawat mo daw. Sideline ra, boss. Way panggaptas ba? Ayaw mo pag-iana, pagbuhat mo kinarong, daga may trabaho na nga tarungon, unsa mo? Sipat na, taro! Time na! Tarong ba? Sige na, pagtaros yung kinabuhi. Taanin, kameraman, ugasit na tag-uban. Sipat kinong bata. Hasta si Pata, wala yung mabuhat. Pero Jen Boyet, pasensya na to na, di ba? Ah, wala yung pasensya, bahala ka na! Jen Boyet! Grabe kaluhuran bata. Ay, Jen Boyet, dapat ay misyon.